Love, unsa man ta ni love? Uy, nagproblema na jud ko love ba. Sa may problema? Kung sa may problema, anak. Problema lagi ko lagi kay unsa man ko ni pagsulting mama. Uy, mahadlok man ko musulting mama. Ay, kabalaka na. Ayun sa naa naman na. Ato na ato bangon. Lain sa kay ato nang ipakuha. Lain sa kay blessings na ba yan na. Dili na siya problema. Blessings na. Ay, kabalaka kay ato na istorya si mong mama. Kay andam bitaw ko mga tubang si mong mama. Nya si mama man love kanang grabe man to ka maldita, basi niya matigbas ka ba? Hindi na lang good. Basta bahalag matigbas ko. Basta kay safety ka o safety ang ato anak. Kira na uy. Ako sakripisyo kung kulingon. Para anak. Nya love kanang dawata lang tanan unsay pangsulti nga sakit ni mama ha? Ako daw hatong kuno ay kay siyempre ako ay amahan na niya. Ikaw po di ko gusto nga ikaw may madapatan. Naa naman na nabuhat naman na nato. Wala ka. Ready na jud ko. Ready na ko karon na nato story kaysa ato pa itago-tago dugay mas mo grabe pa nagkasuko niya guro. Nasa sa mo mama. Nato na ino ako bala ko mama. Ikay bala ha? Ilang ko mutingog kay makumutan niya kung baba ni mama. Dili. Love, naanin si mama sa kusina, love. Love, ikaw ni bala. Ma, naasaryo ma! Jaman! Love. Te. Oh, unsa may tuyo na to? Kanang naalala ko yung istorya lagi ni mo te, importante. Istorya na kani, istorya naman ka. Lingkod sa ari te, lingkod. Kumaling ko rang giring te, kaigit ginamangura niya te, kanang. Unsa may mo istorya? Kanang, Istorya dayon ginagdali ko. ay kanang kuan te, kanang, ay kasuko te ha. Ano masuko man ko? Basta ayaw kasuko. Ngana lagi masuko lagi ko. Kuan kanang, akong istorya ni mo te ba, kanang, ako tinarong may kaibaw mo juga, tinarong ko, bisig tambay ko, tinarong ko sa imong anak, ha, nga uyab, niya kanang, Unsa uyab ng day mo? uyab naman mo te. Wala yung kay bawa na. Dili man kakaibaw te, kay kami may uyab, dili man kita mauyab. Tarungan ang babaan mo ha, ipapiniluso po diha ha. Kuan te ay kanang, ang dugay naman kay may uyab te, kay deny lang namo kay na, lagi nahadlok si Jisa nimo kay, isog ko no kay ka, na ako na nangatubang nimo, kanang ako te, kanang, Dugay naman day mong nagkauyab ya karon pa ka mga tubang. di na, pero may man ta magkita gyapon te, kay silingan raman ta, magkita-kita ra magyapon ta. Ako ante kanang, ako istorya nimo nga kanang, Dugaya man anay. buntis si Jisa te. Bunti si Jisa. Sa kabuan panahon te. Sus, Ginoo ko. Wala ba kay trabaho? Dire ra may puyo te. Inyo ha. Oy, perti nga yahaya ninyo. Kumano mo magbuntisan akong anak, ari ka magpabuhi ka nako. Dili kanang ari lang sa mi te, temporary bawal mangita ko og trabaho, nga na. Nyari ra ko uli dari sa inyo ha. Di gid na magsilbi saryo. Kung mao man gani man tinuod nga buntis na akong anak kana tanalan na bisag asa. Ayot ti oy. Nga na imong apo in taon kaysa mo bantay na ka tao anay, bantayo na sa apuhan kay manrabaho ko, manrabaho si Oy, Jisa. kabaga gud ay mong naugod. Pilduhan naman ka nya. Sige tag panganog saging. Anak. Okay. Sige tag panganog saging. Anak. Okay. Ano? Bagaa jud ni mugnaong oy. Di ka nang dugay makay ka ngagdago te daghan mo kulong agte. Basta mao na te ka nang buntis. Lab. Ikaw ba? Mabuhi man na nimo akong anak? Buhi naman ang mga anak daan di man napatay. Para akong buhion. Ayun nagpagpinusupo ha? Di gyud ko masugot nga ang ari ka magpagpinusupo ha? Di gyud ko masugot nga ang ari ka mapuyo des amo ah. Kay gawas pati kay kag nawa pa jud kay trabaho pahawa dire. Pahawa musugot ra ko mapangkad akong anak pahawa dire. Ha? Di ko musugot nga minyoon ako. Minyoon ako Jisa nimo. Punaanan pa man ate. Asa ba di ay ko kaon tiwasa nagkaon diha. Asa ba di ay ko kaon tiwasa nagkaon diha. Tiwasa nagkaon. Alag na. Iparayas Hoy, Jisa! Ako magaling mo siya ma. Ayo pa sige kong kuan diha kay baron di na ka nang imong naw mo. Bali jud ang imong naw. Saka. Lab. Saka kay imong patay gutan ganing imong banhonan. Balik ka. Layas ito, layas. Balik ko. Saka. Bala Jisa.
Ikaw na dili love. Ikaw na mo saging sa kana. Love. Love.